RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, hilabi na sa punto legal. Kini sab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon Kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Emily, 25 anyos, minyo. Tagualang ninyo ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa hubag nga mitubo sa buko-buko sa akong bana. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Dong, wala man daytoy kahoy para sugnod, uy. Palihog na lang unya kog bughaw kahoy, ha. Sige day. Sakto ra pod. Kay nangahoy man ko gahapon. Ako tong bughaon. Mahinoon, dong. Ari lang unya ibutang sabuhan, ha. Sige day. Wa ba na'y trabaho imong bana, Emily? Nagbugha mo kung nagkahoy sluyo. Oh, wa sila'y trabaho ron, ma, kay day off man niya ron. Ah, mao ba di ay? Buotan sad gyud hinuon ang imong nabana, nakna. Tan-aw gyud nako niya, murag laayan siya nga way buhaton dinis bay. Kung dili manglimpyo, manglaba. Og wa pa gyud bisyo. Swerte kay ka sa imong nabana, nak. Di kaluy-an po ko sa Ginoo, ma. Dili sama sa imong maguwang babae. Tuay ba na, sus ambot na lang. Dili magpuyo sa bahay kay magsigig kuyog sa imong mga barkada. Mao lagi, maoy. Naluoy pud ba akong ate? Ay, atuon sa to na akong kumbana, maoy. Ting to naman di ay. Dong, gusto na ng pagpamugha ni mo diya kahoy, uy. Ganiha rabi ka na, sige gukas diha. Tingalig panuhuton niya ka. Sige na, biyain na lang usa na diha kay maniudto na ta. Eh, sige day. Ako sa ning asawa ning mga kahoy ha kay ako na ibalhin sa ilawom sa abuhan. Ah, Oh, nansa ka? Kakatul eh. Ha? Naman di rumigas day. Be, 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 itong tanawon, be. Naaba, hay. Hala, dong? Nagtuko malagi na imong buko-bukos pagkahot nimo. Mao ni medyo hapdo sa masakit, day. Be. Hala. Mura manigbugas ang nias imong likod dong. Ug natandog ni sa diyang imong kikawt maong nagdugo. Ha? Emily, anak. Kabantay ka sa buko-buko si mong bana. Di ba ka tumanang iyang gikaot nga nagtuo og bugas? Miya naman naman lagi nagdako. Ingon sa murag kumo nang gidakon anak. Bitaw pa uy. Naguol gid ko anang hubag siyang buko-buko ay. Nagtuo kog mawara to sa dihang ako ning gibutang og ointment. Uy. Uy. Unsa makahato nga ointment ang imong gibutang, uy. Tingali ba ya hinuon og infected ang iyang hubag tungod niya lang ointment na? Aha? Nag-uulgay ko sa kahimtang sa kumbana, ning sakit ngayang gihambing. Mianam-anam og dako ang hubag nga mitubo siya mukubuko. Maglisod na siya og higda nga maghayang ug kanunay na lang magtakilid. Hinungdan nga dugay na siyang makatog matagabii. Amo siyang gisuwayan og da sa doktor aron pagsuta kung unsa kining sakita. Unya, unsa din ning hubag nga mitubo sa likod sa kumbana, Dok? Mrs., base sa result sa biopsy, cancerous gyud siya nga klase subag. O kinahanglan gini siyang kuhaon, Mrs., aron di mo katap ang cancer sa lawas. Dok! Day, wa man taon tay kwarta aron sa pag paoperahin ng hubag sa akong likod. Labi na nga, wa na ko'y trabaho. Tungod ining akong hubag. Ay kabalaka dong. Mangita kong tabang sa mga ahensya sa gobyerno. Aron maayo ka ng imong hubag. Naman po ko'y mga kaila nga mahimo na kong kahuwaman. Pero, dako na kay tag-utang, day. Dili na ko igsapayan bisan unsa pa kadako sa atong utang dong. Ang importante nga mamaayo ka. Day, Emily. Hinay ha. Bago para ba kang giperahan? Salamat, day, ha. Naso na noon ka tungod na ako. Ayaw ka balaka. Mamawi ko nimo kung makatrabaho na ko pagbalik pohon. Ay good pa ko na una anak ko. Ang imong buhato ron no. Mapahuway lang una ka. Kay baho ka nako, day. Nalaayan gud ko basta wa ko'y buhaton. Ay na lang pagsupak na ako, good. Patuon na lang. Yes, madam. Day, trabaho na ko ha. May na lang ni Day, kay makabawi na gyud ko nimo, labi na sa imong pagatiman nako. Ug sa mga panahon nga ikaw ra gyud ang nanarbaho. Ay, sus. Mga usa na ba ka tuig, day, nga wa ko makatrabaho. Sige, day. Ari usa ko ha. Oy, time pa, oy. Ang Oh. imong baon, nasod na sa imong bag. Ang imong ilisan, imong labakara. Nasuod na nako tanan, madam. Sa pagtuloy mo nako, tiguang nga daling makalimot. Sige na, oy, pag-amping. May kayo man nakagkaliko. Ali na. Dunganin akong pamahaw dirili. Day. Tanawa sa lagot. Murag naa na pod lagi hubag sa akong likod dapit sa operasyon. Ha? Hain ba? Hala dong. Parehas man niya atong hubag nimo sa una nga nagsugod nga murag bukas. Day. Mibalik sa trabaho nga akong bana, human sa pila ka buwan nga treatment sa iyang hubag nga gioperahan. Di pa kuha manggod sa doktor ang hubag kay cancerous kini. Kay kung dili kini kuhaon, tingalik mo katap ang cancer sa ubang parte sa iyang lawas. Pero human sa pagkaayo sa iyang operasyon, naa na po'y laing hubag nga mitubo sa iyang luyo, nga sama gyud og porma sa iyang hubag sa una sa wa pa kini modako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, natandog ang gamayng hubag sa kumbana sa iyahang buko-buko sa pagkaut niya ug nagdugo kini. Mao ba ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected ni? Pero kung wa pa to niya matandugi, mawa ra ba tog iyaha? O mudako ra gihapon ang hubag? Ikatuhang pangutana, nakanseros na ang hubag sa likod sa kumbana, maong gipaoperahan ni. Kung nadali pa to nako og sa doktor nga kumbana, may posibilidad pa nga dili makanseros ang iyang hubag? Ikatulong pangutana, migamit ra ba kog ointment sa kumbana sa pamasin nga mamaayo kini? Usa ba to sa hinungdan kung nganong na-infected ang iyang hubag? Ikaupat o katapusang pangutana, naoperahan ng akong bana sa iyang hubag, pero dangtan og pila ka buwan gikan sa pagkaayo, may lain na pong hubag nga mitubo nga mura og bugas tupad sa gioperahan. May posibilidad ba nga naapay cancer nga nahibilin bisan og gikuha na ang unang hubag? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema, Attorney Elaine Batan ang mutambag niya na. Ang ato magtatampo karong adlaw si Emily, 25 years old, married. Wala man niya gibutang ng address. May di siya ang bana nga sakit kuno ang likod ba to? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, it is okay to be weak. Poker nang magluya to eh. It does not mean nga failure ng ulod ta ning kinabuhi ah. Natural na nang maluya ta na mga times nga medyo wa ka sa kondisyon. So kung luya, angay pahulay, inom og whatever nga makapalagsik nimo, ayo lang pagsyabu. Okay, wa may address ning si Emily, no? May tungod siyang bana. Batit pag kada sa drama, murag may problema siyang likod, no? So, ako lang ning i-greet ning na akong tubangan diri, mga taga Pook. Talisay from Batson Pardillo, no, sa mayong pagpaminaw ni Tami Tabers Pardillo, Muna Bukog, Virgie Bukog, Marson Tabay, Jibops Kyle Abapo, RB Largo, J. Bob Pagnanawon, Buyaks Pagnanawon. Ha, gikan ni Batson Pardillo, ug mga taga San Fernando, no? Nga taga Kapangian, South Poblacion, San Fernando, from Julie Pilarion. Regards to the Canoy family, no? Daghan ta kailang mga Canoy family dito sa San Fernando. Regards to Ma'am Juliet, Hipolito, Crismar Dino, ug Ninya Marie Abastas, no? Nakoy laing kailang Juliet de San Fernando, Juliet de la Piña. Regards mo da San Fernando ug mga taga Carcar City, no? Sa mga militante family ug mga embalsado family. Anali, si Ang Dina, Rinaldo ug Marina. Servano family dia sa Lupa, no? Ayong pagpaminaw ug si Eric ug si Lorna Manugas, San Fernando, Cebu. Ah, mao ra po iya kung na kining uban sunod na naman pod. Okay, going back to the sender, si Emily, punto medikal ang problema ni Emily, may tungkis problema siyang bana nga naay sakit ang luyo. So unang pangutana ni Emily, ay naot minaw sa karon iyang bana. Natandog ang gamayng hubag sa akong bana sa iyang likod sa pagkawot niya og nagdugo kini. Mao ba ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected na kini? Pero kung wala pa to niya matandog, nawala ra ba tong iyang o mao gyud iyang hubag kuno ug mao gyoy gihapon to o ang dangatan nga mudako gihapon ang hubag? Magdepende man gyud na siya, Emily, sa unsa may kagaw nga naa diha, no, kay daghan ba yung mga klaseng mga kagaw nga mo sit in once na ay butoy-butoy o na gamayng hubag diha, nagning uban nga pakan lag ulmigas, pulbida mudako later on, no? So mukaingon ko nga kung naay mga pangitabo ani sa sunod, ayaw na lang pog ipisil diha o binag nanay nana, no, magduol da sa health center da sa inyo, no, asa ka nagpuyo para matagaan og mahunaran bag antiseptic solution. Unsa may mga antiseptic solution available sa atong mga health centers? Naa tay mga hydrogen peroxide, betadine, sa una merthiolate, abot na pa ba merthiolate karon? Hapdos-hapdos ra ng merthiolate, no, or bisag ordinary alcohol with kanang mga soap, no, makuha kuhaan ang kagaw nga naa diha, no, kay once ka ma-infected, lisod na, kinahanglan na ka nag antibiotic para nga dili siya mudako. So matandog man siya og dili, posible gyud siya mudako kung daghan ang kagaw nga naa diha sa mao nga infected area. Sunod nga pangutana, nakanseros na ang hubag sa likod sa akong bana. Maong gipaoperahan kini. Kung nadali pa to nako og dala sa doktor ang akong bana, may posibilidad ba nga dili makanseros ang iyang hubag? Yeah, kining cancer nga lesion then wherever part in the body, magsugod man ni pagka benign, meaning non-cancerous, no? So once madugay-dugay na unya walay ingnon ta intervention, medical intervention, mo na nga posible nga mahug into cancer or malignant cells, no? Kini pong cancer, magdepende po na siya sa iyang lokasyon. Na may in situ, meaning diha ra gyud siya local nga area, naa poy mga posibilidad nga mumetastasize ni siya. Ang term ang ginagamit ani sa medical nga pagkasultis, metastasize, meaning mulamay na sa laing parte sa lawas sa tao. Kini mang cancer cells nga makalamay na sa uban nga mga parte sa lawas sa tao, maglisod naming mga doktor mo mukuan ani kay mutambal ani kay multi organ involvement naman, no? So as much as possible, the earlier the intervention, mas maayo kay localized pa. Kung angay nga ioperahan, makuha to siyang cancer cells, kung di man gani mahurot, magamay-gamayan, madara tingalig chemotherapy or radiation therapy. So mao na ang mga hinungdan, no, or mga rason nganong the sooner the better nga maatiman ang mga mga problema, ha. Ikatulong pangutana, may gamit ra ba ko ko og ointment sa akong bana sa pamasin nga maayo kini. Usa ba tong hinungdan kung nganong na infected na iyang ubag? Depende kung ang imong kamot pagbutang sa ointment dili di wa ka manghunaw, dili limpyado, posible nga naka-introduce ka og germs dito. Makaingon bitaw ko nga mas maayo og adto na hunaran ng mga samad-samad sa health center kay naman sila forceps, dili may og i-ditso nimo kanang gunit ang mga gauze or cotton balls ba diha na forceps niya. Mga nurses diha, midwives ug labi nag doktor, gitrain na sila how to handle mga infection ingon ani nga dili ingnon ta mulamay. So why do not know unsa tong ointment imong gibutang? Ingon ana mo gud atong kinaiya sa balay nga naay mga sakit-sakit, butang nga dag Vicks ointment, butang nga dayon kanang mga painkiller, no? Ba't gani na? Ako lang may na mga Efficascent, mga unsa pa man diha nga hopefully makahupay-hupay sa sakit. Pero kung hugaw ang imong kamot or ang imong cotton balls gigamit dili sterilize or limpyo, posible nga maka-introduce ka og kagaw dang dapita. Ikaapat ug katapusang pangutana, naoperahan na ang akong bana sa iyang hubag pero dangtan pa og pila ka buwan gikan sa pagkaayo, may lain na siyang hubag nga nitubo nga mura og bugas tupad sa gioperahan. May posibilidad ba nga naapay kanser nga naibilin bisan og ikuha na ang unang hubag? That is possible. So the best way to know that, yung pangutana is ipabiopsy ang kanang bagong hubag. Kay through biopsy, may balaan man sa attending doctor kung cancerous ba siya or benign ba. Ha? May address po ni siya, no? May address. So, sorry. Kung nara ka sa Cebu, ipa-biopsy siya. Di man na siya mahal kayo ang biopsy. No? Naanay sa mga laboratory ng mga pribado o sa government ng mga laboratory, masuta kung cancerous ba ang hubag sa imong bana, no? O mao gini, maka-cause na siya back pain, topical ointments, pwede ra. Ang problema lang lagi pod, koy di pa ka kabalo kung unsa nga klaseng ointment imong ibutang, makaalibyo sa sakit, no? So biopsy is the answer sa imong pangutanang ikaupat. Alright, nakasabot ka sa kong speaker nimo Emily o ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Daghan tay tag suking tigpaminaw. No, taas kita tag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.